Hi everyone, Wang is here. So today adto karon sa Taga Bukid ko place, which is located sa Balagnan, Balingasag. So experience na to ang katsada sa ilang place. So let's go. Dani ra na agyon sa may baliwagan before sa Musi Bridge. Mga 6 kilometers, 10 to 15 minutes ang biyahe. Subayon lang ninyo ni nga dalan. Pag-abot dani sa Rosario, left side lang takay. Ang kanang sa right side padulong na sa Kamuayan. Expect na gid nga tungason na ginidan di nga part. Ang taga Bukid ko place naradol sa dalan, then abot sila signage. Dili ra mo mawala. Nani ra talapit mo park. Kung gusto mo mag-chill, relax, o mag-reconnect sa nature, i-experience niya ang Taga Bukid ko place. Na sila coffee shop, drinks, foods, o offer po sila overnight stay. 800 pesos ang ilang rate sa A-frame house. Og naabot sila lagun sa 50 pesos, makaligo na ta didto. Maganda ta sa ilang sapa-sapa. Nainay lang kay medyo danlugid. Gani kay semento ray lang ko ano, panaog. Ay. Ayos silang sapa-sapa oh. Reminder lang para sa mga gusto maligo dani. Clean as you go lang ta para ma-preserve nato ang katsada sa environment. Og dani ra ko taman, ako si Wang, og kita-kits na pod sa sunod nato nga mga laag.